adlaw nga Lunes karon mga kaigsuudan, hetsa 14 sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, kapitulo 8, bersikulo 11 ngadto sa 13. May pipila ka mga Pariseo nga miabot og nakiglantugi kang Jesus. But nilang bikton si Jesus busa gihangyo nila siya sa pagpakita og ilhanan nga pinadala siya sa Dios. Nang hupaw og lawom si Jesus og mingon, nganong nangita man og ilhanan gikan sa Dios ang mga tawo nining panahuna, sultihan ko kamo nga walay ilhanan nga ipakita alang niining mga tawhana. Unya gibiyaan niya sila og mibalik siya pagsakay sa sakayan og mitabok sa lanaw. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.